Teres. Ayan, bintana mo sa harap. Ayan o, tapos na. May bakal na sa harapan. Yun o, may bakal na o. Pupormahan na lang. Ayan. Para makapag-buhos na kami o. Kwarto nyo yan. Kwarto. Ayan. Next week tatanggalin na yung mga kahoy, mga tukod. 3 weeks na yan. Mga pamorma namin. Malinis na. Makikita nyo malinis na. Hindi na